Hi guys, good afternoon o good morning pa di ay siya kay kuan pa man mo alas 10 pa man. So nakalungag na taog dito ta naglungag sa labas. Kasi itrabaho na nila dito tapos nagpadayon pod sila Ma'am Pinay Beauty, Ate Mar, Ate from California sa pagtaod sa tiles. Tapos atong nilungag ayan nakahubas na ug magluto pud ta sa atong kuan kani ang sudan para paniud to nila ay agkating paniud to na isad. O niya si Leah TV humana na siya upload siya ang naglungag sa man loya man agay di ay gaduka di si Leah di ay kanya ang akong lutuon karon guys nga sudan nila ay nagpapalit ko ni Momon sa isda nga tilapia. Tapos mao ni atong lutuon. So mura gyapon, dinhira gyapon ta magluto sa gawas. Kay si Riri namanday na sa kusina. Namanday si Riri na sa kusina guys. Guba na ni Riri among balay guys. Among kusina. Naman lang dinhi na sa gawas maglungag. Kay iyan ang giguba. So diya ato rin pagsiwon. So ato ning hugasan then hinluan kay para ang kuha naman siya gipikas naman siya daw gikuha na naghimbis. So ato na siyang hugasan para atong maluto. Diri na pod si Kukoy sa sala iyan ang gilinsahan. Oh, porma ang sana linsa ba na koy? Oh. Kuat kay baga man. Iyan ang gilinsahan ang kuan diri sa sala. Diri na pag sila mobalhin. Nagmasa si Riri sa balas. Nagrautan na din ni Dani Pikas koy. Wala pa, unya na lang. Ay, unya na. Mau man na dami. Ako nga makatawag sa rin na hindi ba alam mo na. Bungkol ka karong screen.
ang Cyril kay nalimtan niya iyang kuan. Patarong-tarong pagubutang-butang sa lamisa bab. Na diha. Sa ingalan na na. Go. No, sana. Ito Di pa sila. mo ako na magugutan ng dira. Na diha. Unsa itawag dana? Sa itawag. Kabalong layo ang eskwelahan ag atimanon kung unsay ag kinahanglanon tanan. Dala na ako ginagubay. Dabi og pagkuan nimo wala motor din hede. The next day. Mao na ilang nahuman kagahapon nga trabaho, guys. Diri sa sala. Tapos ang diri po sa kwarto. Isa. Ang diri sa kilid-kilid ilang gipaulahi ang diri kay mga kuan naman ni sila. Pag mag tabas na sila dito ay hadin nila ikuan diri sa kwarto. Diri sa kwarto dayon. Trabaho na po sila sugod. Hi guys, good morning sa inyong lahat. Walay kuryente dito, so magpangas muna kami sa bukid. Baka may kuryente doon sa Mapua. So doon kami mag-charge. Na sila din nagtrabaho. Si Papa, si Riri na din bilin. Tiwas sila guys sa pagkuan. Taod sa tiles. Hindi na magkaklara. Dito na kami sa ilan ni Mother. Nay kurinte. Ay no, alagi kurinte. Naagi day kurinte diri guys. Ah. Luto magaka. Wala magkuko nakaluto ba? So is na karon on. May kayo na baligya. Unsa imong giluto? Wala mangoy kurente dito. Ano man? Ay, gabi ira. Ano man? Aganyas kadlaw alas 5. Namahaw si Lia TV. Anong ulam? ta? What's the ulam? Yummy, ang palaya. Kakain talaga ako. Kahit nasabihin nila baga akong mukha. Makapal ang mukha ko pero kakain talaga Gabi ako. irang wala kurente. Ay, nabidyo ka? Manguha din may gulay. Masuk. Ano masuk ya? Sana. Turo sa luyo sa pagano. Pelanggaran liu. Liu. Sana. Tago siya. Dito na sila sa kwarto ni Saysay nagtaod sa tiles. Tapos ikaupat na nila kaadlaw karon. Unya nakalaag pod yang igsoon ni Kukoy si Kikin, kitabangan pod sila. So paspas ilang trabaho kay niapon iyang igsoon ni Kukoy ani nagtabang pod pagkuan tapos si Papa o nagkuan og balas para nagsaking siya og balas para ikuan dito sa kuan itambak nila ato.
Nakaw. Ito Ma'am Pinay Beauty, ate from California, ate Mar. Ito na lang ang kulang, ang dito sa kilid na lang ang kulang, ang hindi pa na kuwanan sa tiles. Yan, ang katingunon na lang ang kulang, hindi pa na taplakan sa kwarto. Dahil ang diripod sa sala, nadiha sa lamisa. Mahuman sila ugma, ilan na ni ang groutan. Dahil mahuman na din sila diri sa sala. Mahuman na din sila din, mabalhin na din sila sa kusina. Oh. Ang dinig yapon sa pikas kwarto, mao na lang yapon ang kulang. Mao na gipaulahin nila ni Kukoy kay lisod man gud ang pagtabas. Gipaulahin na nila. Giuna nila ang pagkuan mo na lang na ugma ilang karmahuon. Nya si Rimon, maglungag si Rimon na ra later. Oh. And mahuman na siguro ni nila ugma diri sa kuan. Diri dapita sa sala pa yun sa kwarto. Mahuman na siguro ni nila ugma apil grout rin no. Da kay dali ram ng grout ato lang tabangan pagkuan. Alangan ang pag-grout di ay. Kahigan mo muna. Kahigan lagi. Tabangan na to kahig. Kay aron dali si Kukoy ra tig haplas, ego ra si Kukoy ag haplas para dali ra. Na ambot sa kusina basig mga duha ka adlaw na niya diha gyapon. Duha gyapon na kadlaw diha sa kusina no. So makatrabaho siya sa Huwebes. Nagmit Sabado pa na mahuman. Trabaho man daw siya sa Huwebes, sa Sabado daw dili na siya trabaho sa Sabado. Sa Bernice, sa Huwebes ay trabaho siya. Na Sabado na din siya balik. Nalagmit mahuman na ni sa Sabado. Kay pagka Huwebes, sugod naman siya dito sa kuan. Kung mahuman ni nila dani ugma, Miyerkules man ugma rin no. Ug mahuman na nila ni ugma na balhin na ugma sa Huwebes, dito na sila sa kusina. Lagmit mga duha pa ka adlaw. Ikaupat nila ka adlaw karon, ugma ikalima na nila. So, kani siya muning para sa kusina nga tiles. Lahi siya color sa kusina. Muna siya nga kuan ang diri sa sala mo ni siya. Ang sa kusina medyo siya brown. Brown ba na siya? So thank you so much sa inyong lahat. Daghan kayong salamat sa inyong lahat. Ate from California, Ma'am Pinay Beauty, Ate Mar, Ate Giselo, and Ma'am Nalfa. Ayan. Kana ang malapit na dyan matapos ang dito sa kuan, sala o sa kwarto. So, sa sunod adlaw siguro sa Huwebes, magbalhin na siguro sila dito sa kusina. So, daghang kayong salamat no. So, nindot na dyan kayo among balay kay Nanay Alcoba, na pinisingan pa, na tiles pa gyud. Maong dako gid kay kong pasalamat sa inyo ha. Kay wadyo na mo ni damha nga ma-tiles ba din wala mo ni damha nga ma-tiles among salog. So karon tiles na jud mahuman ni siya ugma lamit na ning ligid-ligiran. Diri pa muna namo gipamutang among mga kuano oh. Oh, ligid-ligid dumidani. Gamit ligid-ligid magkulimin-kulimin dani ni Riri ug mahuman. Mahuman kulimin-kulimin Riri na sa salog. Pasensya sa mga kuan nga nagkalat-kalat pa kay pa na siya na nga kuan arrange.